Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Unang dugang, pagpasipala batok sa balaang espiritu. Sa batanon pa ko, gibumbahan ko sa makahahadlok nga mga hunahuna nga basin makasulti ko og sayop may tungod sa balaang espiritu. Kadto nga mga hunahuna malapason ug hilabian. Nagpadayon kadto bisag youth leader nako niadtong panahona. Ang kaaway migamit sa akong kahadlok o pagkawalay alamag may tungod niini nga hilisgutan sa pagpasipala aron sa pagpuno sa akong hunahuna sa sayop nga mga panghunahuna. Nahadlok ko nga mabuhat nako ang usa og bugtong dili mapasaylo nga sala. Wala kaayo ko'y nahibal-an bahin sa espirituhanon nga pakigubat niadtong panahona. Ug wala ako'y panabot sa balaang espiritu nga naa nako karon. Apan higugman nako ang balaang espiritu ug nahibal-an nako nga kini nga makahadlok nga mga hunahuna dili gikan kaniya. Adunay kabalaka sa luyo sa akong hunahuna nga kung ako makasulti ug usa ka butang batok sa balaang espiritu, ako silutan sa kahangturan. Tingali nakahimo na ako sa dili mapasaylo nga sala. Nahadlok ko ug nagpuyo sa kahadlok. Nagsiguro nga wala ko'y gisulti batok sa balaang espiritu. Apan paglabay sa pipila ka panahon, ang maong mga hunahuna nahanaw ug dayon nawala. Sa dihang mas mubasa ko sa Biblia, mas namatikdan ako kung giunsa ang pagtanom sa yawa sa kahadlok. Ug kung giunsa nga ang pagkawalay alamag adunay dako ang papel sa paghatag gahom sa kahadlok. Ang numero 1 butang nga akong nakatunan mao nga kinahanglan nimong basahon ang giingon sa Biblia sa konteksto. Basaha ang kapitulo sa wala pa ug ang kapitulo pagkahuman alang sa mas lapad nga pananaw ug pagsabot sa bersikulo nga imong gitun-an. Busa sultihan ko kamo nga ang tanang sala ug pasipala pagapasayloon sa mga tao, apan ang pasipala batok sa espiritu dili mapasaylo sa mga tao. Bisan kinsa nga magasulti ug usa ka pulong batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo, dili siya mapasaylo. Bisan niining panahona usa pala abuton. Mateo Kapitulo 12, versikulo 31 ngadto sa 32. Ngano nga si Jesus naghisgot bahin sa pagpasipala batok sa balaang espiritu? Ang tudling sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 22 ngadto sa 30, nagpatin-aw kung unsay nahitabo sa wala pa ang mga bersikulo mahitungod sa pagpasipala. Si Jesus nag-ayo sa amang ug buta nga tao, pinaagi sa paghingilin ug demonyo gikan kaniya. Ang mga Pariseo dali nga milukso sa mga konklusyon nga nangangkon nga si Jesus naghingilin sa mga demonyo pinaagi sa gahom sa yawa. Si Jesus mitubag pinaagi sa pag-ingon nga ang pagpasipala batok sa balaang espiritu dili mapasaylo. Busa sulod sa konteksto, atong masabtan nga ang pagpasipala batok sa balaang espiritu mao ang paghatag ug pasidungog sa yawa alang niadtong mga milagro nga gihimo sa ngalan ni Jesus pinaagi sa gahom ug otoridad sa Espiritu Santo. Ilabi na ang pagpahawa sa mga daotang espiritu. Kay sila miingon siya adunay usa ka mahugaw nga espiritu. Marcos Kapitulo 3 versikulo 30. Atong makita ang parihang panghitabo sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ang mga siloso nga Pariseo giakusahan si Jesus nga nagpalayas og demonyo pinaagi sa gahom sa demonyo. Ilang giangkon nga si Jesucristo gigamhan sa gahom ni Beelzebul nga hari o pangulo sa kalibutan sa mga demonyo. Si Jesus nitubag pinaagi sa pagsulti nga ang demonyo wala nakigubat sa isig ka demonyo. Ang yawa organisado. Ug ang rason ang demonyo napalayas kay ang balaang espiritu nagmanifestar sa gingharian sa Ginoo.
diri sa kalibutan. Busa, si Jesus nagpadayon sa tin-aw nga pagpasabot nga kini usa ka tukma nga panag-ingnan sa pagpasipala batok sa balaang espiritu. Busa nahisgutan ang pagpasipala ingon nga usa ka tubag ni Jesus nga gitawag nga usa ka yawa. Tungod sa paghingilin sa usa ka yawa, ang susama nga istorya gibalik sa Lucas kapitulo 11 ug kapitulo 12. Dinhi, ang mga Parisiyo walay gisulti batok sa balaang espiritu. Hinuon, ilang gipasidunggan ang eksorsismo ug pag-ayo ngadto sa gahom sa yawa sa diha nga kini klaro nga gibuhat pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Kung imong tan-awon pag-ayo ang konteksto, imong makita nga ang pagpasipala sa balaang espiritu gamay ra kaayo. Ang kalabutan sa atong gisulti batok kaniya ug may mas dakong kalabutan bahin sa atong iingon batok sa iyang mga buhat. Kung nakigbisog ka sa imong mga panghunahuna o mga atake sa hunahuna nga nagpahayag sa bisan unsa nga batok sa balaang espiritu, tuguti ko sa pagpaambit kanimo sa uban nga mga komento nga makatabang kanimo sa pagbuntog ana nga gubat. Una, pagpokus ug dugang sa pagpabautismo sa espiritu kaysa pagpasipala sa espiritu. Ang pagkinabuhi diha sa kahadlok nga makasala batok sa espiritu dili kabubot-on sa Dios. Ang balaang espiritu wala moanhi aron mopuyo kanimo tungod kay ikaw walay sala. Pagpokus ug dugang sa pagtukod sa imong relasyon uban kaniya kaysa pagpuyo sa kahadlok nga makasala batok kaniya. Isip mga magtotoo, makasala kita batok sa balaang espiritu pinaagi sa paglimita kaniya, pagpasubo kaniya, pagsanta kaniya, pagdumili kaniya, o pagbaliwala kaniya. Ang balaang espiritu nasayod nga dili kapahingpit sa dihang mianhi siya aron mopuyo sa sulod nimo. Walay bisan usa sa imong mga sayop, mga kasaypanan o bisan mga sala nga makapatingala kaniya. Kung ikaw maghinulsol ug mobalik ngadto kaniya, ang kasuod uban kaniya mapasiguli. Sukad masukad wala giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magkinabuhi diha sa kahadlok nga makasala batok sa balaang espiritu. Giingnan sila ni Jesus nga magulat para sa pagbautismo. Ang kinatibuk-an nga pagkapuno sa balaang espiritu ug mausab ang buhaton. Magkinabuhi nga naay pag-espektar sa balaang espiritu nga punon kita kaysa nga kita ang magpasubo kaniya. Ikaduha, pagdumili sa mga panghunahuna sa pagpasipala pinaagi sa pagsulti sa pulong sa Ginoo nga makusganon. Ang pagtintal sa pagsulti ug maot mahitungod sa balaang espiritu pwede mahitabo kang bisan kinsa. Isip nga gitintal, wala kini nagpasabot nga kita nakasala. Sa dihang tintalon kita, mabati nato nga kita hugaw o giakusahan. Si Jesus posible nga gitintal sa bisan unsa nga paagi, apan wala siya makasala. Ang tinuod, gitintal siya nga musimba sa yawa. Oo, muluhod ug musimba kay Satanas. Usa kadto kadili kauyunan nga pagtintal. Kini nagasulti kanako nga isip nga gitintal sa maot nga mga butang, wala magpasabot nga ako makasasala. Nagpasabot kini nga adunay dautan nga yawa. Ang Hebreyohanon kapitulo 4 bersikulo 15 nag-ingon na si Jesus gitintal sa tanang paagi, sama nga kita nga mga tawo gitintal. Wala kita makakita og pisikal nga yawa nga nakigsulti kanato panahon sa tentasyon. Siya usa ka bakakon ug malimbungon ug kasagarang nagpresentar sa mga tentasyon sa level sa hunahuna. Atong mga panghunahuna. Ang matag sala nagsugod sa atong mga hunahuna. Oo, ang pagtintal kang Jesus anaa sa dapit sa mga hunahuna. Apan, ang iyang kadaugan miabot pinaagi sa iyang baba. Si Jesus wala makig-away sa yawa pinaagi sa mga hunahuna. Ubisan sa usa ka pag-ampo, siya nakig-away kaniya pinaagi sa pulong sa Dios. Kinahanglan natong buhaton ang sama.
ang pinakamaayong paagi sa pagbuntog sa mga tentasyon sa atong mga hunahuna mao ang pinaagi sa atong mga baba. Sa diha nga ang yawa magpadala og usa ka hunahuna sa pagpasipala sa espiritu, ipahayag lang sa kusog nga imong gihigugma ang balaang espiritu ug nga siya ang imong maghuhupay, giya ug labing suod nga higala. Ihunong ang daotang mga hunahuna pinaagi sa imong madungog nga mga pulong. Mao kana ang hitabo kanako sa batan-on pa ko. Kabaliktaran ang ginabuhat ko kung mosulod sa akong nahuna ang malain nga mga panghunahuna. Himua nga ang mahuyang muingon, ako kusgan. Joel kapitulo 3 bersikulo 10. Kung gitintal, dili isulti ang imong gibati, apan kung unsa ang imong hibalan o gituohan. Katulo, likayi ang pagsulti batok sa mga milagro o kagawasan nga gihimo ilabi na sa mga Kristohanong ministeryo nga dili nimo ganahan. Tingali dili ka muuyon sa ilang estilo, pamaagi o pagbuhat, apan ang Ginoo naggamit kanila. Ang mga kalainan dili pagpanglimbong, sila may kalainan lamang. Pipila ka mga ministeryo naghingilin og mga demonyo sa usa ka paagi, ug ang uban naglihok nga lahi. Ang uban nagampo alang sa pagpuno sa Espiritu Santo ug ang mga tawo matumba. Apan ang uban wala magbuhat niana. Kinahanglan kita magmabinantayon nga dili ta maguba sa usag-usa tungod sa mga kalainan. Magkauyon kita sa unang butang sama sa pagkadiyos ni Jesus sa Trinidad, sa pagpapasasala ug kaluwasan pinaagi sa grasya. Adunay ubang isyu sama sa matumba ba ang tawo panahon sa pagampo? Kinahanglan ba natong pangutan-on ang mga demonyo panahon sa kagawasan? Kinahanglan ba nga ang serbisyo sa simbahan sa Domingo o Sabado? Kana nga mga butang gamay ra. Kung atakihon nimo ang mga ministeryo nga nagapamuhat sa labaw sa kinaiyahan nga gahom tungod lang kay wala kay abilidad sa pagbuhat sa ingon, basin nagselos ka o kana makapasubo sa Espiritu Santo. Mas maayo pa nga mahimo kitang mga estudyanteng tudloanan imbis nga mga eksperto sa mga butang nga wala ra ba pud kita mamuhat. Kuyaw ang pagtawag sa mga tawo nga irehis tungod kay dili ta ganahan sa ilang gisulob sa pagmaneho o ang paagi sa ilang pagkinabuhi. Utlanana na sa pagpasipala ang pag-ingon nga ang usa ka tawo adunay espiritu sa kundalini tungod kay ang mga tawo natumba sa ilang pagministeryo. Palihog pag-amping ug ayaw lang basta-basta nganli ang mga butang nga dili nimo masabtan nga mga buhat ni Satanas. Ikaapat, kung imong napasipalaan ang balaang espiritu tungod sa pagkawalay alamag, adunay kaluoy para kanimo. Kabalo ko nga ang kadaghanan sa mga tawo nga makakita og pagluwas gikan sa yawa nag-ingon nga kini piki, kini sa demonyo, kini minugna, hangtod nga mahitabo kini sa ilaha mismo o hangtod nga ilaha ng mga anak nagkinahanglan og pagluwas. Adunay mga ginikanan nga naghinulsol nga gitawag ang among pundok nga sa demonyo. Sa dihang pagbuhi nila ani nga mga komento, ilahang mga anak na ang giatake sa yawa. Kaning mga pamilya nagkinahanglan og tabang ug nagampo kami sa ilahang sitwasyon. Kasagaran, ang mga negatibo nga komento namugna gikan sa pagkawalay alamag. Kitang tanan adunay nasulti gikan sa atong pagkabuang nga wala nakapahimuot sa balaang espiritu. Apan ang Ginoo labihan ka maluluyon, labaw pa sa atong gihuna-huna. Si Pablo nga gitawag usab nga Saul sa Tarsus, misalikway kang Kristo ug nagluto sa simbahan sa pagkawalay alamag ug sa dili pagkamatinuohon. Bisan tuod kaniadto, ako usa ka tigpasipala, usa ka maglulutos ug usa ka tawo nga masipalahon. Apan nakabaton ako og kaluoy tungod kay gibuhat ko kini sa pagkawalay alamag, tungod sa pagkawalay pagtuo. Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 13. Nakita ba nimo ang pulong nga tigpasipala? Diha. Si Pablo usa sa madasigon
relihiyosong Parisiyo nga nagpasipala apan human niya na hinagbo si Jesus, iyang giangkon nga wala siya'y idea nga ang iyang gibuhat sayop. Sa dihang ang grasya sa Ginoo giablihan ang iyang mata, naginulsol siya ug iyaang gibutang ang iyang pagtuo diha kang Hesukristo. Imbis nga magpabiling dili matinuhon, siya nahimong apostol. Adunay paglaom alang kanimo kung nahagbong ka ngadto sa tentasyon sa pagsulti o makapasakit nga mga butang bahin sa balaang espiritu tungod sa pagkawalay alamat o pagsamok nga mga hunahuna. Nagatuo ako nga ang grasya sa Ginoo mas dako kaysa sa atong sala. Kinahanglan kita maginulsol ug dawaton ang kaluoy niya ug mulakaw ug dili na magpakasala. Sa katingbanan, kining tanan nagtudlo kanako unsa ka makadasig ug unsa kay halangdon ang balaang espiritu. Kung nagkinabuhi ka nga suod sa balaang espiritu, dili nimo sumpakion ang pagkapukaw tungod kay apil ka sa pagbuhat ni ana. Ikaduhang dugang, mga manifestasyon. Ang balaang espiritu dili katingad-an. Ang mga tawo hinuon. Ang balaang espiritu talagsaon ug dili mapugnan. Sa diha nga siya mulihok, ang gahom mulihok. Sa diha nga siya magpakita, bisan unsa mahimong mahitabo. Ang tanan nga mga Kristohanon nahigugma sa balaang espiritu. Apan ang uban dili komportable sa iyang talagsaon nga mga pagpakita. Ilang ginasalikway ang mga pagpadayag nga daw talagsaon, nga nag-ingon nga kini gipahinabo sa mga demonyo. Naghuna-huna sila nga kung ang mga butang dili naandan o nabatasan, dili kini gikan sa Dios. Si Dr. Michael Brown miingon, mahimo kang adunay kontrobersiya nga walay pagkapukaw, apan dili ka makabaton og pagkapukaw nga walay kontrobersiya. Ngano man? Aw, ang balaang espiritu gamhanan ug makagagahom. Siya ang Dios nga labing gamhanan ug ang magbubuhat. Sa Biblia, ang salampati, kalayo, hangin, lana ug tubig tanan nagsimbolo sa balaang espiritu. Matikdi nga kining gamhanang mga puwersa mahimong mapuslanon ug makadaot. Ang kalayo dili dulaan, hangin ug tubig dili makontrol. Siya mao ang Dios, dili kita. Kita adunay kinutuban nga mga binuhat nga adunay mortal nga mga lawas. Ang iyang gahom usahay makapahinabog mga sorpresa sama sa pagkapiang ni Jacob sa tibuok niyang kinabuhi. Human sa pagkitagbo sa Dios, Genesis Kapitulo 32, versikulo 25, ang iyang paglakaw na usab ug ang iyang batang nabali. Ang nawong ni Moises ni sidlak pag-ayo, human mahimamat ang Dios didto sa bukid. Exodo Kapitulo 34, versikulo 29. Kadto mao ang balaan nga himaya sa Dios nga nagdan-ag gikan sa iyang nawong. Natumba si Pablo sa yuta. Wala kita mahibalo kung nahulog bagayot siya sa kabayo. Ug nahimong buta, human makailak ang Hesus. Mga Buhat Kapitulo 9, versikulo 3 hangtod sa 4. Ug dili nato kalimtan si Ananias ug Safira, kinsa namatay tungod kay namakak sila sa Espiritu Santo mahitungod sa ilang halad. Mga Buhat Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 11. Wala gani kita maghiskot mahitungod sa mga tawo, sama ni Propeta Isayas nga naglakaw nga walay sapin ug hubo sulod sa 3 ka tuig sa pagsunod sa mga sugo gikan sa Ginoo. Isayas Kapitulo 20, versikulo 2 hangtod sa 5. Dili ko komportable nga siya mahimong mobisitang magwawali sa among simbahan. Giklasipikar ba siya sa atong simbahan
ingon usa ka mini nga propeta o tingali usa ka buang-buang. Ang propeta nga si Ezekiel mihigda sa iyang wala nga kilid sulod sa 390 ka adlaw ug sa iyang tuo nga kilid sulod sa 40 ka adlaw. Ug nagluto sa iyang pagkaon sa kalayo nga hinimo sa tae sa baka. Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod sa 15. Ang ilang mga katingad-an nga pamatasan siguradong naguna sa estilo sa kinabuhi ni Juan Bautista nga mikaon sa ihalas nga dugos ug dulon. Ang punto nga gusto nakong ipasabot mao nga kadaghanan kanato dili komportable sa palibot sa pipila ni ining mga tawo sa Dios kinsa nagpakita og talagsaon nga mga kinaiya. Apan gigamit sila sa Dios sa pagsulat og matagnaong mga basahon sa Biblia nga atong gimahal pag-ayo. Si Jesus mismo usahay migamit og pipila ka talagsaon nga mga paagi sa pagpang-ayo. Iyang gisulod ang iyang mga tudlo sa mga dalunggan sa bungol ug amang ug gihikap ang dila sa tawo pinaagi sa laway. Marcos Kapitulo 7 versikulo 32 hangtod 33. Ug diha-diha naayo siya. Sa laing higayon, si Jesus naghimo og lapok sa iyang laway ug nagdihog sa mga mata sa tawo. Juan Kapitulo 9 versikulo 6. Si Lucas misulat diha sa basahon sa mga buhat nga ang Dios naghimog talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Sa gidakon nga ang mga tawo mikuha og mga butang sa iyang biste ug gisul-ob kini sa mga tawong nayawaan ug masakiton. Ilang nakita ang Dios nga naghimog mga milagro isip resulta. Mga buhat Kapitulo 19 versikulo 11 hangtod sa 20. Dili ka na ang imong normal nga serbisyo sa pagpang-ayo ug pagluwas. Apan nagpasabot ba kana nga ang tanan nga katingad-an kinahanglan nga ang Dios nga naglihok? O kung labian katingad-an ang manifestasyon, buot pasabot nga mas napasundayag ang Dios? Dili. Kana nga panghuna-huna sama kagubot sa pagtuo nga ang bisan unsa nga talagsaon o dili na andan, dili gikan sa Dios. Atong tan-awon ang pipila ka katingad-an nga mga manifestasyon nga gihisgutan sa Biblia. Ug unya atong tan-awon ang pipila ka mga pagsulay nga mahimo natong magamit. Una, pagkatumba ubos sa gahom sa Dios. Ang uban nagtawag niini nga natumba diha sa espiritu. Human makadungog sa lanog nga tingog sa Dios, ang tulo ka mga disipulo nga kauban ni Jesus didto sa bukid sa Transfigurasyon mihapa sa ilang mga nawong ug nangahadlok pag-ayo. Mateo Kapitulo 17 versikulo 6. Buot ipasabot, kinsay dili mohapa sa yuta human makadungog sa tingog sa Dios nga milano gikan sa langit. Ingon usab, ang mga sundalo nga miadto aron pagdakop ni Jesus, human ni Jesus nagpaita kung kinsa siya. Miatras ug nanghapa sa yuta. Juan Kapitulo 18 versikulo 6. Wala ta kabalo kung natumba sila sa unahan o sa likod, apan naigo sila sa yuta. Sama sa nihisgutan, ang engkwentro ni Pablo uban ni Jesus medyo dramatic. Sa kalit may kahayag nga misidlak, libot kaniya gikan sa langit. Unya natumba siya sa yuta. Buhat Kapitulo 9, versikulo 3 hangtod sa 4. Nahinumdum ka ba sa minahal nga disipulo nga si Juan nga naglakaw uban ni Jesus sa hapit tulo ug tunga ka tuig ug nagsandig sa iyang dughan mga oras sa wala pa siya gilansang sa krus? Dito sa pagdestiyero sa isla sa Patmos, nakita ni Juan si Jesus
Dili ingon nga siya dinhi sa yuta, apan sa tinuod nga pagkasiya. Ug sa dihang nakita ko siya, natumba ako sa iyang tiilan nga murag patay. Gipadayag Kapitulo 1, versikulo 17. Muuyon ko sa presensya sa Dios nga nagahikap sa usa ka tawo ug sila matumba sa kinatibukang pagtugyan. Apan lahi ka na sa usa ka magwawali nga mudusok ug motuklod kanila aron matumba. Kana siguradong dili ang makapahingang himaya sa gahom sa balaang espiritu. Nahibaluan ko nga nindot sa pananaw sa mga tawo nga nakakita sa mga tawo nga naghigda sa salog ug ang uban natumba. Apan kung ang Dios dili mo patumba kanila, ayaw sila ituklod. Period. Wala gipugos ni Jesus ang mga tao, ni ang mga apostoles, ug kita dili usab dapat. Giulagway nako ang akong kaugalingon nga usa ka mamumuno sa demonyo, dili usa ka mamumuno sa tawo. Ang akong tumong dili aron ang mga tawo matumba ubos sa gahom sa balaang espiritu, apan hinuon nga makita ang mga yawanong mga kadena ug ang mga bungbong ug ang mga salipdanan mga guba. Ikaduha, pagbati sa kabugat. Tingali nahibalo ka nga ang Hebreohanong pulong alang sa himaya nagtumong sa gibugaton o kabugat sa Dios. Sa pagpahinungod sa templo ni Solomon, ang himaya sa Dios mipuno sa templo sa gidakon nga ang mga pari dili makapadayon sa pag-alagad tungod sa panganon. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 5, versikulo 14. Unya, ang kalayo gikan sa langit milamoy sa mga halad ug gipuno pag-usab sa Dios ang templo sa iyang himaya. Ni anang taknaa, ang mga pari dili makasulod sa balay sa Ginoo tungod kay ang himaya sa Ginoo mipuno sa panimalay sa Ginoo. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 7, versikulo 2. Ang himaya sa Dios kay tinuod kaayo ug mahikap sa bag-ong templo nga ang mga pari dili makahimo sa ilang mga katungdanan. Akong nasinati sa akong personal nga mga debosyon ug sa publiko nga panagtapok usab ang lig-on nga pagpakita sa presensya sa Ginoo. Mao nga naluya ang akong lawas ug dili ko makabaro. Muhigda ko sa salog, umuluhod sa balaang pagtahod sa makalilisa nga presensya sa Ginoo. Kadtong bililhong mga higayon sa dihang si Jesus nahimong suod kaayo nga tinuod nga bililhon ug dili makalimtan. Ikatulo, pag-uyog o pagkurog. Usahay, ang mga tawo makasinati pag-ayo sa gahom sa balaang espiritu nga ilang gibati na daw adunay usa ka matang sa espiritual nga elektrisidad nga moagi sa ilang lawas ug isip tubag ang ilang lawas magsugod sa pagkurog. Sa dihang ang anghel nga si Gabriel kinsa gipadala sa Dios miduol kang Daniel, si Daniel miingon, ako nahinanok sa halalom nga pagkatulog nga ang akong nawong nag-ubo sa yuta. Daniel Kapitulo 8, versikulo 18. Sa laing higayon, iyang gihulagway kadtong kauban niya. Midangat nila ang usa ka dakong kalisang sa pagkaagi nga nanagan sila aron sa pagtago sa ilang kaugalingon. Daniel Kapitulo 10, versikulo 7. Samtang si Daniel miingon, walay kusog nga nagpabilin kanako, kay ang akong kusog nahimong kahuyang sa sulod nako. Daniel Kapitulo 10, versikulo 8. Sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 22, kini nahisulat, wala ka ba mahadlok kanako? Nagaingon ang Ginoo. Dili ka ba mangurog sa akong presensya? Sa dihang ang Dios mikunsad sa bukid sa Sinai,
ang tibuok bukid na uyog sa hilabihan, ug ang mga tawo nangurog. Exodo Kapitulo 19, versikulo 18, ug Exodo Kapitulo 20, versikulo 18. Gihulagway ni Isayas ang iyang pagkigtagbo sa Dios niining paagiha. Ang mga haligi sa pultahan na uyog tungod sa tingog niya nga misinggit. Isayas Kapitulo 6, versikulo 4. Sa dihang ang unang mga disipulo nag-ampo, ang dapit diin sila nagkatigom na uyog. Mga Buhat Kapitulo 4, versikulo 31. Si Jesus niingon kanato nga sa iyang ikaduhang pag-anhi, ang mga gahom sa langit pagatay-ugon. Mateo Kapitulo 24, versikulo 29. Adunay mga panahon nga tay-ugon sa Ginoo ang mga butang. Kang kinsa man nga tingog ang motay-og sa kalibutan, apan karon nagsaad siya nga nag-ingon, apan sa makausa akong tay-ugon dili lamang ang kalibutan, apan ang langit usab. Hebreo Kapitulo 12, versikulo 26. Kadaghanan sa mga pagkurog nga akong nakita sa among buluhaton, mao ang pagkurog sa mga demonyo isip nga pagresponde sa dihog sa Ginoo. Dili ko makaingon nga ang matag pagtay-og kayawanon. Apan sa diha nga ang pagtay-og mahimong bayolente o ang tawo nga magsugod og tingog sama sa halas, magkamang sama sa halas o mupaghot sama sa iro, klaro kaayo nga yawanon kini nga mga pagpadayag. Ug dili ang maluluyon nga presensya sa balaang espiritu. Ikaupat, balaang kalipay o katawa. Usahay, ang tawo mukatawa nga dili kapugngan, ilalom sa impluwensya sa balaang espiritu. Una sa tanan, nakabalo kita nga ang pagkatawa usa ka maayo nga butang. Sapagkat tinuod, ang kalipay sa Ginoo maoy imo ang kusog. Nehemia Kapitulo 8, versikulo 10. Ang Ginoo konektado sa kalipay, tungod kay ang kalipay bunga sa balaang espiritu, ug mauusab ang pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 hangtod sa 23. Ang gingharian sa Ginoo kay mahitungod sa kalipay ug kalinaw sa bisag asa. Roma Kapitulo 14, versikulo 17. Si Jesus nagmaya diha sa balaang espiritu. Lucas Kapitulo 10, versikulo 21. Ang lawom nga kahulugan sa pulong nga pagmaya mao nga mulukso sa kalipay ug mahimo nga mag-awas-awas sa kalipay. Mao kana ang nasinati ni Jesus diha sa balaang espiritu. Wow! Usa sa mga disipulo ni Jesus nga mao si Pedro nagsulat mahitungod kanato nga mga magtotoo. Pagmaya kamo sa kalipay nga dili matukib ug puno sa himaya. Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 8. Kay tungod ang balaang kalipay o ang paglipay o pagkatawa diha sa balaang espiritu, wala gihisgutan sa kasulatan. Kadaghanan sa mga tao gisalikway kini isip yawanon o kasalimuang. Usahay, ang pagkalipay diha sa kasulatan mapadayag nga negatibo. Si Sarah nga nagkalipay diha sa walay pagtuo, wala makita isip nga positibong butang. Daghan kaayo og mga bersikulo nga nagpadayag bahin sa kalipay isip sa pagyaga-yaga nga pagresponde. Salmo Kapitulo 59, versikulo 8. Salmo Kapitulo 80, versikulo 6. Panultihon Kapitulo 1, versikulo 26. Ang unang mga okasyon niining balaan nga katawa nahitabo sa panahon sa dakong pagmata nga mga pagkapukaw sa Estados Unidos. Si John Wesley
Sa tuig nga 1700, nakamatikod niini nga panghitabo sa iyang mga panagtigom. Gitawag niya dayon kini nga yawanon. Apan sa ulahi, human makakita sa bunga niini nga mga pagpakita, iyang giusab ang iyang hunahuna ug miila nga kini mahimong resulta sa balaang espiritu. Apan magmatinud-anon kita, wala kitay makita nga paghisgot sa pagkatawa sa dihang ang Espiritu Santo mikunsad sa mga tinun-an o bisan asa sa libro sa mga buhat. Atong mabasa ang mahitungod sa mga pinulungan, propesiya, pag-ebanghelyo, apan ang pagkatawa wala hisguti. Sa personal, wala ako makasinati og balaan nga pagkatawa, apan nakaila ko sa tinuod nga Kristohanong mga higala nga nakasinati niini. Nagtuo ko nga kini nga mga tawo nakasinati og hilabihan nga kalipay ug gani pagkatawa isip resulta sa pagkapuno sa balaang espiritu. Daghan kanila ang nagapamatuod nga nagawas nun sa depresyon o kahadlok human ni adtong mga engkwentro. Apan aduna ko'y problema kung ang ubang mga tawo muhimo sa katawa nga ilang tinguhaon o sentro. O bisan usa ka sukdanan kung unsa kadaghan ang Espiritu Santo nga anaa kanila pinaagi sa kakusog sa ilang pagkatawa ug sa kadaghan sa ilang pagligid sa salog. Sa ulahi, atong tan-awon ang pipila sa mga paagi nga mahimo ug kinahanglan nato sulayan ang mga pagpakita. Ikalima, pagkahubog sa Espiritu. Sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo sa mga tinun-an didto sa lawak sa itaas, nahitabo ang talagsaong mga butang, sama sa huros sa makusog nga hangin gikan sa langit. Ang mga pinulungan nga nabahin sa matag usa, ug ang pagsulti sa laing mga pinulungan. Para sa mga debotado nga mga Hudiyo nga nagtambong sa mga pista sa Jerusalem ni adtong panahona, kining tanan katingad-an. Nalibog, nahingangha, ug nalibog ang mga pulong nga gigamit ni Lucas sa pagulagway sa mga reaksyon ni adtong nakasaksi niining mga butanga. Mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 6 ug 7 ug versikulo 12. Ang uban nagbiay-biay nga miingon, sila nangapuno sa bagong bino. Mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 13. Samtang ang mga sumusunod ni Kristo napuno sa balaang espiritu ug nagsulti sa lain-laing mga pinulungan, ang walay pagtuo nga mga tumatan-aw naghuna-huna nga sila nahubog sa bino. Ang 120 katinun-an nilihok sa paagi nga ang mga nagtan-aw nagbiay-biay kanila ingong hubog. Ania ang pipila ka mga butang nga angay hinumduman. Ang mga mayubiton ug mga dili magtotoo ang naghuna-huna nga kini nga mga tinun-an hubog, nga nag-ingon nga sila hubog. Unya, si Pedro mitindog ug misugod sa pagwali, kay kini sila dili mga hubog, ingon sa inyong pagdahom, kay ikatulo pa lang ang takna sa adlaw. Mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 15. Gusto na kong timan-an bisan pa, dili ang hubog nga pamatasan ang nakadani sa mga tao. Kini mao nga nadungog nila ang mga tinun-an nga nagsulti sa ilang lumad nga pinulungan mahitungod sa mga buhat sa Dios. Adunay labaw pa sa mga disipulo nga naglihok nga dili normal. Adunay mga dila, kalayo ug usa ka makusog nga hangin. Ug ang pinakadako nga butang nga nahitabo sa dihang si Pedro mitindog ug misugod pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Hesus, isip nga dalan sa kaluwasan ug kabahin sa paghinulsol. Ug ang resulta niini
adunay 3,000 ka mga tawo ang naluwas ug nadugang sa ilang iglesia nianang mao nga adlaw. Ang pagtutok wala sa pagkahubog sa espiritu, apan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa kaliwasan sa mga kalag. Nagtuo ako nga ang pagkahubog sa balaang espiritu tinuod nga pagpadayag sa espiritu. Pero kasagaran ang mga tawo karon nag-abuso niini pinaagi sa paghimo og panagtigom ngadto sa espirituhanong pagkahubog ug paglingaw-lingaw. Hinumdumi, ang kalibutan ang nag-ingon nga ang mga tinun-an nahubog ug nagsulti bahin sa ilang nakita may tungod sa ilimnong makahubog ug espirituhanong pagkahubog. Dili ang mga apostol. Ang presensya sa balaang espiritu ilabihan ug masadyaon, apan sa pagkatinuod ang balaang espiritu mianhi aron sa paghimaya kang Hesus ug sa pagkonbiktar sa mga kalag sa sala. Ang tinuod nga bunga sa balaang espiritu mao ang pagkausab sa kinabuhi, dili ang katingad-an nga pagkahubog ug pagkahubog nga kinaiya atol sa prayer meeting. Bisan pa nga ang balaang espiritu gipresentar ingon nga buhing tubig sa lampati, kalayo ug lana, magdala usab siya og kalipay sama sa bag-ong bino. Ginoo siya. Ang mga magwawali dili espirituhanon nga tigtimpla ug ilimnong makahubog, tigpasundayag sila sa ebanghelyo ug ang simbahan dili espirituhanong imnanan. Ang simbahan usa ka lawas ni Hesus nga tinukod ni Hesus ug nga pangasawunon ni Hesus. Kanunay kini nagasangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan, dili mahitungod sa katingad-an nga pamatasan nga nagtawag lamang og pagtagad sa kaugalingon. Atong abi-abihon ang pagpadayag sa balaang espiritu, apan kinahanglan hinumduman kanunay ang nagunang katuyuan sa iyang pagpadala sa iyang gahom, apan kamo makadawat og gahom sa diha ang balaang espiritu mukunsad kaninyo, ug kamo mahimong mga saksi kanako sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa tibuok kalibutan. Buhat Kapitulo 1 versikulo 8. Ang katuyuan ug tumong niini mao ang mahimong epektibong mga saksi, dili ang pagbaton ug kasinatian sa espirituhanong pagkahubog. Ikaunom, lain pang mga manifestasyon. Kini mahimong maglakip sa kasakit ug pag-agulo, ubos sa kabugat sa paghinulsol o sa palasanon sa pagpataliwala. Lucas Kapitulo 22 versikulo 44. Roma Kapitulo 8 versikulo 26. O mahimong amang human sa engkwentro sama kang Zacarias, bisan tuod siya nahimong amang isip usa ka disiplina sa iyang pagkawalay pagtuo. Lucas Kapitulo 1 versikulo 20 hangtod sa 22. Sa laing panghitabo mao ang pagkahulog sa usa ka panan-awon sama sa nahitabo ni Pedro. Mga Buhat Kapitulo 10 versikulo 10. Si Felipe, labaw sa kinaiyahan, nga mibiyahe sa espiritu, pinaagi sa pagdala gikan sa usa ka dapit ngadto sa lain. Mga Buhat Kapitulo 8, versikulo 39 ug 40. Si Pablo, nakasinati sa ikatulong langit. Ikaduhang Korinto Kapitulo 12, versikulo 2 taman sa 3. Peke nga manifestasyon, kundalini nga espiritu. Adunay video
nga nag-viral nga nagkumpara sa pagpakita ug pagkahigmata sa Kundalini ug sa pagpakita nga nangahitabo sa charismatic ug Pentecostal nga mga simbahan. Busa, ang uban nagtimaan sa mga manifestasyon sa pagkatumba, pagkurog, pagkatawa ug uban pa nga espiritu sa Kundalini tungod sa parehong mga manifestasyon ani sa pagkahigmata sa Kundalini. Ang pulong nga Kundalini nagpasabot og linukot nga bitin ug gituuhan nga usa ka balaan nga kusog nga gikinahanglan sa espirituhanon nga ebolusyon sa usa ka panimuot. Gituuhan nga ang enerhiya sa Kundalini mao ang puwersa sa kinabuhi nga nahimutang ubos sa dugukan. Sa paglihok niini gikan sa dugukan pinaagi sa matag usa nga chakras, ang pulong nagpasabot nga ligid ug nagtumong sa mga punto sa enerhiya sa imong lawas nga adunay kalabutan sa lain-laing espirituhanon ug emosyonal nga kahimtang sa pagkatawo. Ang usa ka tawo makasinati sa usa ka gipalapad nga kahimtang sa panimuot ug usa ka pagbati sa pagkahiusa sa universo. Ang pamaagi sa pagpaaktibo niini nga enerhiya makita sa Kundalini Yoga. Ang Kundalini Yoga usa ka espirituhanong pagbansay sa pagpaagi sa puwersa sa bitin pataas sa dugukan para maaktibo ang kada chakra hangtod moabot sa kinauyokang chakra ug makabot ang kalamdagan o sa ilang gitawag pagkahigmata sa Kundalini. Kung ang tawo makasinati aning pagkahigmata sa Kundalini, daghan kanila makasinati og delusyon, pananawon, pagkurog sa lawas, walay kontrol nga pagkatawa ug uban pang mga panghitabo nga ilang gituuhan nga manifestasyon ani nga enerhiya. Apan kinahanglan nimo sabtan nga dili nimo makuha ang manifestasyon sa Kundalini kung wala ka makiglambigit sa espirituhanong disiplina sa tinuyuang pagtawag aning kusog nga sama sa bitin nga mosulod sa imong dugukan ug sa imong nervous system. Mao kana ang Kundalini Yoga. Dili na nimo makuha kung naa ka sa panagtigom nga pagsimba o pag-ampo kang Hesus. Ang pagtulunan o tinuuhan sa New Age anaa sa pundasyon sa mga nagukod sa pagkahigmata sa Kundalini. Kini nga mga tinuuhan sukwahi sa Ebanghelyo. Busa, ang miski unsa nga manifestasyon nga resulta sa mini nga pagtulunan sa New Age ug ang pagbansay niini sa demonyo usab. Karon, dili pasabot nga adunay mga pagpakita kay managsama, nagpasabot nga Kundalini na kini. Ang yawa usa ka tigsundog ug tigsina. Pananglitan sa Ehipto, ang mga salamangkero ni Paraon sa sinugdan nakahimo sa samang mga ilhanan nga gibuhat ni Moises. Apan wala kana nagpasabot nga ang timailhan ni Moises gikan sa yawa. Ang yawa mikutlo sa Biblia kag Hesus dito sa kamingawan. Kini wala maghimo sa Biblia nga dili kaayo kasaligan. Adunay peke nga usa ka gatos nga dolyar ug aduna usab tinuod nga usa ka gatos nga dolyar. Apan wala kana magpasabot nga kinahanglan natong ilabay ang tanang gatusan ka dolyar nga kwarta. Kini nagpasabot nga kita kinahanglan nga makakaton sa unsa nga paagi sa pag-ila sa peke gikan sa tinuod. Sa ubos, mao ang tulo kayano nga mga pagsulay nga kinahanglan natong sundon aron mahibalan kung ang mga pagpakita gikan ba sa Dios o dili. Pagsulay sa mga espiritu. Mga hinigugma, ayaw ninyo tuuhi ang tanang espiritu, kundili sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya ba sila sa Dios. Tungod kay daghang mini nga mga propeta ang nanungha sa kalibutan.
Unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 1. Bisan tuod kini nga kasulatan naghisgot sa mga espiritu labaw pa kaysa mga manifestasyon, ang susamang mga sukdanan magamit. Gisangyaw ba ang ebanghelyo ni Hesukristo? Sa dihang ang kalayo, hangin, mga dila, ug ang tanang maayong butang, miabot sa adlaw sa Pentecostes, si Pedro wala magtutok sa mga pagpadayag, kundili sa mensahe sa krus. Aduna ba'y mensahe nga gisangyaw o ang tanan mahitungod sa mga pagpadayag? Ang mga pagpadayag kinahanglang mosunod sa mensahe. Unsang matanga sa mensahe ang gisangyaw? Mahitungod kang Jesus o mahitungod sa pagkahubog sa espiritu? Si Pedro nagwali mahitungod sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo. Dapat nato sila awaton. Pananglitan. Tanawa ang bagong panahon o New Age ng mga doktrina sama sa reinkarnasyon, ang abilidad nga mahimong Dios, ang pagtuo nga ang mga tao hingpit nga balaan. Si Jesus usa lamang kanalamdagan nga tawo, ang gugma usa ka kahimtang sa panimuot, ang magbubuhat usa ka dili mailhan nga puwersa, ug nga adunay daghang mga dalan paingon sa langit. Kini bug-os nga supak sa mga pagtulunan sa Biblia. Ug busa ang mga pagpadayag nga resulta niining bakak nga mga pagtuo kinahanglang isalikway pag-ayo. Ang nawala ba nga mga kalag nakabig? Usahay ang mga magtotoo madasigon nga nagatinguha lamang sa espirituhanon nga mga pagpakita ug walay nawala nga mga tawo nga moabot sa kaluwasan sa ilang mga meeting. Ang ilang mga panagtapok nahimong usa lamang ka panagtigom alang lamang sa mga naa sa sulod, alang ni adtong gusto nga moadto sa mas lawom nga gingharian sa mga espiritu ug gikapoy sa makalaay, matag-an nga rutina sa relihiyosong establisemento. Samtang muuyon ko alang sa kalayo, hangin ug mga dila, ang tibuok nga katuyuan sa bautismo sa balaang espiritu, alang sa kalibutan nga maluwas, dili alang sa mga magtotoo nga makatagamtam sa gitawag nga Espiritu Santo nga himaya. Kung ang mga tao dili maluwas, nan basin hingpit nga gipasagdan nato ang gahom sa pagdaog sa mga kalag ngadto kang Hesukristo o kadtong mga pagpakita dili gikan sa balaang espiritu. Naabay na usab nga mga kinabuhi. Si Jesus ningon nga hukman ang kahoy pinaagi sa iyang bunga, dili pinaagi sa gidakon o sa dahon. Mateo Kapitulo 7 versikulo 17 hangtod sa 19. Si Kristo nag-ingon nga ang katawhan mamulong susama sa usa ka Kristohanon sa katapusang mga adlaw ug gani adunay panagna, pagpalayas og demonyo ug mga milagro. Apan walay bunga sa pagkadiosnon nga tin-aw nga makita sa ilang mga kinabuhi. Kamo nga nagabuhat og kalapasan. Mateo Kapitulo 7, versikulo 21 hangtod sa 23. Ang bunga nga iyang gusto makita, dili kahingpitan, apan pag-uswag padulong sa pagkabalaan. Kadtong mga nidawat sa pagpadayag, apan nagabuhat og sala, nagpataas og dako nga pulang bandila. Ang tanang tinuod nga Kristohanon nakigbisog sa sala, apan wala nagabuhat og tinuyo ang sala o gipaundayunan bahin noon. Kung ang usa ka tawo nga sa pagpadayag wala magpakita sa bunga sa balaang espiritu, kana nga pagpadayag questionable. Kung sa lugar diin kini nga mga pagpadayag nahitabo, sa kanunay walay tinguha o pagtuklod ngadto sa pagkabalaan, adunay sayo. Mailagayod nimo ang kahoy pinaagi sa bunga. Makakaton kita gikan kang Jonathan Edwards.
Kinsa, sa 1741, nagsulat sa Distinguishing Marks of a Work of the Spirit of God. Nangutana siya og 5 ka pangutana nga makatabang sa pag-ila kung pamuhat ba kini sa balaang espiritu o dili. Una, nagdala ba kini og dungog sa persona ni Hesukristo? Ikaduha, nagbunga ba kini og mas dakong pagdumot sa sala ug mas dakong gugma alang sa pagkamatarong? Ikatulo, naghatag ba kini og mas dakong pagtagad sa kasulatan? Ikaupat, nagdala ba kini sa mga katawhan ngadto sa kamatuoran? Ikalima, nagbunga ba kini og dakong gugma para sa Ginoo ug sa tawo? Oo, adunay tinuod nga mga pagpadayag sa balaang espiritu nga ingon ug dili kasagaran sa modernong mga magtotoo. Apan dili tungod kay dili kasagaran, dili pasabot nga iya sa demonyo. Ang pagpadayag dili ang tumong. Ang mensahe sa ebanghelyo maoy makaluwas sa natigwalaan nga mao ang misyon sa balaang espiritu, ang atong nag-unang tumong. Katulong dugang, pagsulti sa mga dila o langit ng pinulungan. Ang gasa sa mga dila, maong labing kumon nga espirituhanong gasa sa bagong tugon na simbahan. Ang tanang orihinal nga 120 katinunan sa Pentecostes, misultig mga pinulungan sa itaas nga lawak. Karon, adunay kapin 600 ka milyon na Pentecostal charismatic nga mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Ang kaduhang kinadak-ang grupo sa mga Kristiyano sunod sa mga Katoliko. Ang Pentecostal o charismatic nga mga simbahan dili gayud usa ka gamay nga kalihukan. Sa kasukwahi, sila ang nagporma sa labing paspas nga pagtubo sa relihiyosong kalihukan sa kalibutan. Oo, tinuod nga wala kita ay balo sa tinuod kung si Hesus misulti o wala nagsulti sa mga lahi nga pinulungan. Apan ang matag magsusulat sa bagong tugon nagbuhat, sa diha nga ang mga kaliwat ni Noe, dili gusto nga magkatibulaag o nakahukom sa pagtukod o usa ka turi aron makaabot sa langit. Ang Dios mikunsad og milibog sa ilong pinulungan. Genesis Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 9. Sa adlaw sa Pentecostes, ang Espiritu Santo mikunsad uban sa usa ka lanog sama sa usa ka huros sa makusog nga hangin ug mipuno sa mga magtotoo sa kalayo. Ug sila misulti sa mga lahi nga pinulungan. Mga Buhat Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 4. Kanang sama nga pagpuno nagpabilin gihapon alang sa mga magtotoo karon. Si Jesus mismo miingon, nagkadtong motuo musulti sa bagong mga pinulungan. Marcos Kapitulo 16, versikulo 17. Ngano nga kinahanglan nato ang langit ng pinulungan? Dili paigo nato ang lingwahe nga Ingles. Ang in-Ingles nga pinulungan sumala sa Oxford English Dictionary adunay mga 171,146 nga pinulungan. Apan ang langit ng pinulungan wala gihatag aron sa pagpadaghan sa atong mga pulong. Gihatag kini aron sa pagpalalom o pagpakusog sa atong kinabuhi, sa pag-ampo o sa atong debosyon o sa atong pakigrelasyon sa Dios. Ang langit ng pinulungan mao usa ka suod nga direkta nga linya sa komunikasyon uban sa Dios. Kaya ang nagsulti og lahi nga pinulungan wala nagsulti sa mga tao kundi sa Dios. Kay walay nakasabot kaniya bisan pa ni ana diha sa espiritu nasulti ang mga misteryo. 1 Corinto Kapitulo 14, versikulo 21. Kung mag-ampo ka sa lahi nga pinulungan, ang imong espiritu ang mag-ampo, dili ang imong huna-huna, o dili ka mabalda sa makabalda ng mga huna-huna o personal nga interes. Kung nag-ampo ka sa lahi nga pinulungan, gideklara nimo ang mga katingalahan sa Dios. Naduog nato sila nga nagsulti sa atong kaugalingong mga pinulungan.
sama sa mga katingalahang buhat sa Dios. Mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 11. Busa, ang lahi nga pinulungan dili lamang para sa pag-ampo sa Dios, kundili sa pagmantala usab sa mahimayaong mga buhat sa Dios diha sa dominyo sa mga espiritu. Makadaig usab kita sa Dios pinagi sa pag-ampo sa lahi nga pinulungan. Kay ilang nadungog sila nga na nagsulti og mga dila ug naghimaya sa Dios. Mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 46. Giisgutan ni Pablo nga magkapasalamat kita pinaagi sa pag-ampo diha sa espiritu. Kung dili, kung magpanalangin ka uban sa espiritu, unsaon man niya nga walay kahibalo sa pag-ingon, Amen. Sa imong pagpasalamat, sanglit wala man siya makasabot sa imong gisulti. Kay sapagkat tinuod, ikaw nagapasalamat ug maayo, apan ang uban wala mapalig-on. 1 Korinto Kapitulo 14, versikulo 16 ngadto sa 17. Ang pinakaimportante nga benepisyo sa pag-ampo sa lain nga mga pinulungan, mao nga gilig-on nato ang atoang mga kaugalingon. Siya nga nagsulti sa lahi nga pinulungan, naglig-on sa iyang kaugalingon. Apan siya nga nagpropesiya, naglig-on sa simbahan. 1 Korinto Kapitulo 14, versikulo 4. Ug si Judas midasig usab sa mga magtotoo. Apan kamo, mga hinigugma, tukurang inyo ang mga kaugalingon sa inyong balaan nga pagtuo, ang pag-ampo diya sa balaang espiritu. Judas 20. Adunay nagkalain-lain nga mga langit nung pinulungan. Ang mga pinulungan alang sa atong kaugalingong pagpalig-on, mao ang gitawag nato nga atong personal nga pinulungan sa pag-ampo nga gitumong ngadto sa Dios lamang og walay paghubad nga gikinahanglan. Kini usa lamang ka pribado nga panag-istoryahanay uban sa Dios. Pangayo kaniya og interpretasyon sa unsay imong giampo sa mga pinulungan aron sa paglig-on o paglig-on sa imong kaugalingon. Paminaw unsay gisulti sa balaang espiritu samtang nag-ampo ka sa imong espiritu. Aron mulambo ang imong panabot, pagdasig, apan lahi ang lahi nga pinulungan alang sa pagpalig-on sa publiko. Usa kini sa siyam ka mga gasa sa Espiritu Santo nga nag-uban sa gasa sa paghubad. Kini nga mga gasa sa pagsulti sa lahi nga pinulungan, lahi sa personal nga lingwahe sa pag-ampo. Tungod kay gitumong kini ngadto sa panagtigom sa mga tao ug kini hubaron alang sa ilang pagsabot ug kaayuhan. Unsaon pagdawat sa gasa sa pagsulti sa lahi nga pinulungan? Una, dawata si Jesucristo isip imong Ginoo ug mangluluwas. Ang Biblia nag-ingon, siya nga nagtuo gikan sa iyang kinasuluran, mudagayday ang buhing tubig. Juan Kapitulo 7, versikulo 38. Ang ikinahanglan niini nga suba nga magdagayday gikan kanimo mao ang imong personal nga makaluwas nga pagtuo kang Hesukristo. Importante nga masabtan kana kung musalig ka kang Hesus ug dapiton siya sa imong kasing-kasing, makadawat ka sa balaang espiritu niya ng higayon. Dapita siya sa imong kinabuhi ug magpabilin siya kanimo. Sa diyang musulti ka og lahi nga pinulungan, imong gitugutan ang balaang espiritu musulti pinaagi nimo. Ang bersikulo sa ibabaw nag-ingon, mugawas gikan sa kinasuluran, wala kini mingon nga mudagayday gikan sa trono sa Ginoo. Mugawas kini gikan sa imong kinasuluran, gikan sa imong espiritu, gikan sa imong kinasuluran, diin nagpuyo ang espiritu sa Ginoo. Wala nimo kinahanglan ang pagsulti sa lahi nga pinulungan aron ka maluwas. Ikinahanglan nimo ang dugo ni Hesus para niana. Naluwas ka tungod sa gasa o grasya ni Hesus. Sa higayon nga naluwas ka, aduna kanini nga atabay, suba sa buhi nga tubig, nga gustong ipagawas pinagi sa imong baba. Kana nga suba mao ang kinatibuk-an sa balaang espiritu. Ug kana nga nagdagayday nga suba mao ang tinubdan sa bilihong gasa nga gikan sa Ginoo, nga gitawag og pagsulti sa lahi nga pinulungan.
Ikaduha, kalma lang. Seryoso, kalma. Sa laing pagkasulti, kinahanglang mo surrender ka. Ang libro sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 2, nagpakita kanato nga ang mga tinun-an wala na ning kamot, wala sila galisod. Wala sad giingon sila miluhod ug nagampo. Naglingkod nga kalmara. Ang Espiritu Santo mikonsad kanila samtang naglingkod sila. Kasagaran, kung mag-ampo ang mga tao alang sa pagpuno sa Espiritu Santo, uban sa ebidensya sa pagsulti sa laing pinulungan, nagpakiloy sila sa Ginoo nga ihatag kini sa ilaa. Higala, ang pag-istorya sa laing pinulungan, gasa. Dili ka mo dawat og gasa pinagi sa pagpaningkamot o pag-ampo og maayo. Kung mas maningkamot ka sa pagkabot ini, mas muikyas kini kanimo tungod kay kini usa ka gasa nga dawaton. Usa nga imong buhian gikan gayud sa imong kinasulurang pagkatawo. Ang pagsulti sa laing pinulungan mao gayud ang balaang espiritu nga imong nadawat sa imong kaluwasan. Nga gibuhian pinaagi kanimo. Dili kini may tungod sa pagpaningkamot para niini. Kini tanan may tungod sa pagtugyan. Kalma, pahulay diha sa iyang gugma diha kanimo. Sa pagkahibalo nga ang Espiritu sa Dios anaa na kanimo, pahulay. Ang suba sa buhing tubig anaa sa imong sulod. Naghulat nga buhian sa pagdagayday. Di na kini isyu may tungod sa pagdawat sa balaang espiritu, kundili may tungod sa pagpagawas kaniya aron makasulti sa imong dila. Ang imong baba mao ang gripo, ug kung kini maabli, pasagdi nga moagas. Kung masabtan na nimo, matangtang ang kabugat diha kanimo. Ang imong paningkamot ug panglimos dili kinahanglan. Ang yawi mao ang yano nga pagbaton sa usa ka bata nga pagtuo ug pagtugyan. Ikatulo, lakip ang imong kabubuton. Ang pulong sa Dios naghatag kanato og pananglitan. Sa Salmo Kapitulo 81 versikulo 10 nag-ingon, ablihi ug ayo imong baba, ug ako kining punon. Lain pang tudling nag-ingon, nagsugod silang istorya ug laing pinulungan. Ingon ang Espiritu, naghatag kanila sa pagsulti. Buhat Kapitulo 2 versikulo 4. Wala giingon nga ang Espiritu nag-istorya. Sila ang nag-istorya ug laing pinulungan. Ang Ginoo dili kana ipugos kanato. Dili niya ipadaplin ang imong kagawasan sa pagpili. Dili kini isyu sa pagmando o pagkontrol. Kay ang balang espiritu dili mo kontrol og mga magtotoo. Ang iyang gihatag mao ang pagpugong sa kaugalingon. Ang espiritu nagiya kanimo, wala kaniya gimaniho. Ang tanan nga may kalabutan sa balaang espiritu naglakip sa imong pagpili. Kinahanglan imong pilion ang pag-abli sa imong baba ug ipagawas ang mga tingog. Pananglitan, kung ang linya sa tubig sa lungsod konektado sa imong balay, ana kay tubig nga magamit pero dili mo gawas kung sirado ang gripo. Sa samang paagi, isip Kristohanon, ana-ana kanimo ang balaang espiritu. Apan lakip ang imong kabubuton sa pagpagawas kaniya. Bisan kanus ang gusto ko moinom og tubig sa among balay, di na nako kinahanglan manawag og trabahante sa linya sa tubig o mangayo kanila nga padad-an ko og tubig. Dili naara sa ako ang pag-abli sa gripo. Ako ang desisyon kung unsa kadaghan nga tubig akong gusto o dili gusto, o kung gusto ba nako nga mogamit sa tubig. Sa makadaghang higayon, ang mga tao moingon nga kung gusto gayud sa Dios nga maangkon nila kini, maila kini. Dili, anaa kanimo ang pagpaandar sa gripo. Ikaupat, nagkinahanglan kini og pagtuo. Ang tanan uban sa Dios nagkinahanglan og pagtuo. Ang Hebrewanon Kapitulo 11 versikulo 6 nagingon, kay siya nga motuol sa Dios, kinahanglan nga motuo nga siya mao, ug nga siya mao ang muganti niya kung kinsang makugihon nga nangita kaniya.
Ang pagsulti sa langit ng pinulungan, walay kalainan, nagkinahanglan og hugot nga pagtuo sa pagsalig nga ang Dios mudugang og kahulugan sa mga tingog nga imong gibuhian samtang ang Espiritu sa Dios mopuno sa imong baba sa paglitok. Kini nagpahinumdom kanako sa istorya nga akong nadungog may tungod sa usa ka batang babae. Kansang papa nakadungog kaniya nga nag-recite sa alpabeto. Sa iyang mga pag-ampo, human sa pipila ka mga gabi niini, nangutana ang amahan. Kanang nagsulti man ka sa alpabeto nga nag-ampo man, unta ka. Mitubag ang batang babae ug miingon, gihatag ko lang sa Dios ang mga letra ug nagsalig ko sa Dios sa paghan-ay niini, sumala sa iyang gusto. Parehas usab kini sa pagsultig mga dila. Imong gibuhian ang tingog pinagi sa pagtuo o gidugangan sa Dios ang kahulugan. Ikalima, isalikway ang kahadlok na ang mga pinulungan nga imong gisulti mahimong dili gikan sa Dios. Daghang mga tao ang nahadlok ang ilang gisulti sa mga dila yawanon. Gusto na kong klarohon kini nga punto. Ang mga dila nga imong gisulti magagikan kanimo sa diya nga ikaw ang magsugod sa pagsulti niini. Dili sa usa ka demonyo. Ang kasulatan tin-aw nga nag-ingon, busa kun kamo nga mga dautan, may balong muhatag ug mahal mga gasa ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong langitnong amahan nga muhatag sa Espiritu Santo ngadtong mangayo kaniya. Lucas kapitulo 11 bersikulo 13. Ang imong langitnong amahan dili muhatag kanimo og bato. Dili kaniya hatagan og demonyo kung punon ka sa demonyo kung hangyoon nimo siya nga punon ka sa balaang espiritu. Si Jesus mobautismo kanimo sa balaang espiritu tungod kay nangayo ka diha sa pagtuo. Salig sa Dios nga amahan ug sa iyang dili mapakyas nga mga kasulatan. Kung nagtingwa ka nga makaampo sa laing pinulungan, iampo kini. Ginoong Hesus, puna ako sa imong espiritu. Ginoong Hesus, bautismuhi ako sa imong balaang espiritu. Ihulom ako sa imong presensya ug puna ang akong baba sa imong mga pulong. Subli sa pagbungat sa pulong nga moabot. Subli ang pagpagawas sa tingog nga mogawas. Dili gikan sa imong hunahuna, kun dili gikan sa imong espiritu. Ug pagpadayon sa pag-ampo, ingon ana kasimple. Ikaupat nga dugang, kung saon nga maluwas. Salig sa Ginoong Hesukristo, ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Sa dili pa ikaw makasalig kang Hesus, ingon nga imong manluluwas, kinahanglan nimong masayran, kung asa nimo kinahanglan maluwas gikan. Ang usa ka payong makaluwas kanimo, gikan sa pagkabasa. Ang usa ka helmet makaluwas kanimo gikan sa pagkasamad. Si Jesus makaluwas kanimo gikan sa silot ug sa gahom sa imong sala. Ang matag usa kanato nakasala batok sa Dios. Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Bisan pa maningkamot kita, wala gihapon kita makaabot sa hingpit nga sukdanan sa Dios. Nakasala kita sa Dios halos kada adlaw. Pinaagi sa dili pagsunod sa iyang mga sugo sa Biblia, sama sa paghigugma kaniya, pagpasidungog sa atong mga ginikanan o pagsulti sa kamatuoran. Ang Dios balaan, hingpit ug bulag sa sala. Ug iyang silutan ang dili magtotoo ng mga makasasala, pinaagi sa pagbulag kanila ngadto sa dapit sa walay katapusang kamatayon ug pagsakit nga gitawag og impyerno. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Tungod sa dakong gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak, si Hesus, aron sa pagluwas kanato gikan ni gini, nga silot pinagi sa pagkamatay sa krus, puli kanato. Unya si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay. Nagpamatuod siyang kadaugan batok sa sala ug kamatayon.
Nakon isugid mo sa imong baba ang Ginoong Hesus ug motuo ka sa imong kasing-kasing, nagibanhaw siya sa Dios ikan sa mga patay, maluwas ka. Kay uban sa kasing-kasing ang tao mituo ngadto sa pagkamatarong ug pinagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 10. Kung gusto nimo nga makadawat ni Hesukristo o sa iyang kaluwasan, palihog pag-ampo niini nga pag-ampo. Midol ako kanimo Hesus, aron ihatag kanimo ang akong kasing-kasing ug ang akong kinabuhi. Isugid ko kanimo isip Ginoo sa akong kinabuhi, imbes sa akong kaugalingon. Nangayo ako kanimo nga pasayloon ako sa akong mga sala ug hinluan ako. Kipangayo ko kini tungod kay nagtuo ako nga gibaryan mo ang bili sa matag kasaypanan ug sala nga akong nahimo. Gidawat ko karon sa akong kasing-kasing ang imong pagkamatarong o gipahayag ko nga naluwas na ako ug imong anak. Welcome sa pamilya sa Dios ug sa imong bagong kinabuhi diha kang Kristo. Palihog pahibalua ako kung imo pa lang gihatag ang imong kinabuhi kang Hesus. Email ka nako sa hello@pastorblood.org. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.